anak ni Zebedeo o kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon, Simon, ayaw kahadlok. Ngano ganing giingnan niya sa ayaw kahadlok si Simon? Kasi si Simon niluhod og ningon siyang palayo kay makasasaan ako. Nasayod siya nga ang pagkagamhanan, pagkabalaan sa Dios makapatay kaniya. Kay ang sala mao man ni makapatay sa tawo mga igsoon og maduol siya sa Dios nga balaan nga naa niyang sala mamatay man siya. Motong ningon siyang palayo nako. Dung giingnan sa Ginoo nga ayaw kahadlok. Niyon sa si Lord ayaw. Ano siya mong tapad na hadlokan ra ba ka kaayo? No? Di siya ayaw kahadlok. Sukad karon managat ka na og mga tawo na nausob ang tawag ni nausob ang buluhat